May adlaw mga binati o minahal kong matalon. Okay? Mag-discuss ta sa about sa submission sa mga report kana example guys. Ang kanang pag-submit og report guys, example mayngon na yun nga isubmit na og mapuhon nga ba. Dapat imo nang himuan og extra time. Nganong himuan mag extra time para mas nakay target nga murag deadline ba kinahanglan jud ang imong extra effort, extra time niya, extra sa pagpaningkamot aron makasubmit na og report guys niya. Yani guys kay bisan pa imong kalisod or pag nila pa paghatag og panahon aron makasubmit ta og report padong sa kuan ubang department nga ba nga mo na atong gibuhat nga need na to extra time para og alang sa kayuhan sa tanan. Okay niya ako dilay nagawhag sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business dire sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginhanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Okay? Sa katupong pahibalo po sa tanan, adun natay paghimuon nga seafood festival dire sa lungsod sa Matalom. Asa man dapita dire sa ato ang Matalom Boulevard. Nya ini kakon guys magsugod ni karong November 14 to 18. Nya ako manghinaot nga magampo ta guys nga ang panahon moduyog nya ang mga tao pod ari mo tanan guys, ari mo pag panuroy sa Matalom Boulevard niya atong i-celebrate ang Foundation Day na ba ang pagkahimo sa lungsod sa Matalom karong November 18, 2022 niya katupong kuan natay mga kuan dire unsa di ay ang mga activities nga paghimuon sa Foundation Day. Nya natay na-create nga seafood festival, nya natay mga sayaw-sayaw nya. Adto na sa 18 pa na murag na may mga LGU night nga na ba, na may mga event kuan. Nya diri sa atong Matalom Boulevard na natay acoustic, na natay mga tindahan, nya na natay magtagay-tagay ng mga to, na natay mga acoustic, yan natin mga barbecue. Welcome mong tanan ha. Magsugod ni sa 14. Ang pagka 14 guys, mao ang seafood festival. Tanan ng seafoods ang mga produkto or pamaligya. Another day, kuha na. Bisig unsa na, nanay mga barbecue, nanay mga humba, nga na ba. Sagol. Pero kuan jud primero nga kuan adlaw sa pag-celebrate sa atong Foundation Day diri sa lungsod sa Matalom o ang Seafood Festival. Ako mang hinaot guys nga atong magampo dito kanunay nga 100% ang atong pagsuporta sa ato ang Seafood Festival diri sa lungsod sa Matalom. Ako mang hinaot nga magdinabangay kita kanunay alang sa kayuhan o kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, Eko PP, andam motabang sa lungsod o muserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.